Nindot sa atong lugar na kay landong di ba? Wala tagay laya ba day? Mao lagi. May pag mangutang lang sa mo dito. Baga gini mo na. Ikaw no, maghubog-hubog ka pirmi or ba kay amot-amot? O jud, sumban lang. Tang pulutan i-bring home pa. Gaagnaw na. Nya, magkwintahin na day taron. Say kwintahay. Na di kay makwinta. Sige man kakahubog mo kay amot-amot gani. Ah! Nakisa may ganir ninyo. Sugo-sugo ninyo upay tog ice. Di ba ako? Ikaw rin mong hintay soda ako titagay. Ako tipay tog ice kay kwintador rin kang buanga ka. Biha naman sa ninyo makadag istorya eh. Mura mo di mga amigo eh. Amigo lagi ta bro. Pero iba kasi nakabati mo bro. Ug na kay kwarta, di na ka magpakita sa mua. Pero wala kay kwarta no, mapatimaw ka diri. Kaya naman para sa man, para makainom na pug ka. Do, sabon. Gabiha sa ninyo, mura mo gi amigo eh. Unsa naman ito mo? Bantay lang lagi mo ko mga kwarta, lagi ko mga buang. Ya sa man ko ning pugngan gud. Isa may pugong nimo. Pauli ato ganahan ka. Sa naman tao ni sila eh. Mangwinta man, batiak. Natawanan eh. May pagmatuog ko. Dugaya pong duming bro eh. Sugon to pituba ba po nabalik? Bito no. Sakto kay ko Jan Paul kay inom kitang tuba ron. Ano si Jan Paul? Bro, pasensya ka na bro kay nadugayan lagi ko pag abot kay mananggiti, nahulog manggod sa lubi niya. Nagpahilot pa gato silang baring. Ay kinaabot ka dali dili kita gayon na to. Oh, duha na lang lagi mo dire. Tulom daw mo ganiya. Asa des G-Pax di ay? Ah, si J-Pax? Akuan bro, gilantan daw siya. Diri man to sa kanina bro niya. Gilantan man daw siya niya. Naglain ko ng lawas niya. Naabot nos naon. Oh, maayo hinoon. So, hangular mag-inom tong G-Pax hinoon. Kusugar ba tong mainom niya? Way amutay. Maayo hinoon. Yep, tamisa ra mes to ba bro? Naya na imong tingog kimapatian tan J-Pax. Ako'y ganer. Baso. Bogo. Tuba. Nice. Hey. Pinabos kinsin. Sa man. Familiar mo rin ha? Yan yung margainom mo rin mga animal. Ay! Bro! Nabili na ko notebook, bro! Grabe panimaho sa bukang eh. Mo lagi gawa ginawas pa ni mahos animal eh. Bakaagdan ko sa piste kina. Uy! Ang notebook ba? Di mo ni maningog ni mga buang yun? Notebook ni mo? Sarap. Di mo ni maugod ang katunglo ba? Lah! Gainom di mo bro? Okay ni ba? Kuhan day, kini orange eh. So? Ah! Amigo! Di ako sa tagay na bi. Inaya po ninyo lihok. Uy, naunsa naman taon mo eh. Kamu ba? Inom ka ni. Mag-inom. Di kayo mag-istorya, silpon-silpon. Mo sa? Ako asa kay apas man ako. Kita sa una ninyo no, kisuod kitang amigo ninyo gud. Walang iwanan. Bro Beng. Muha bro Beng. Ako sa pita bro. Kaagnaw amaw eh. Murag siya nagpalit. Hindi ba kay apas man nga to ah. Wara ko na sa lamiya ni sige tag-shooting inani. Ay! Ito buong nga tamisa beto ni kana to ba no asa gapal ka na bro. Grabe. Bro Mer, katong ato pag-away ganina bro kay. Okay, wala ra to sa mga mag-amigo. Kinamo gid mga away-away na gid. Bro, ano bro? Lingkod bro. Lingkod sa. Ay, dito. Ano man? Kana. Bro, prangkahan ti ka ba no? Tinud-anay lang bro.
Bagaag ko ba na imong naong? Ay, naunsa naman taong ka eh. Bro, basta ka na nga to bro, shooting nga na bro, nay kamera diha bro. Ate mo prangka jud ko sa imo pagstorya bro. Kabi bagaa gini mong naong bro. Tunay lang bro, prangka pagstorya, baga kay kag naong. Pihas ani mo bro maninood na mga istorya barkada ay ko na ito Muasa oh. Di bitay ba. Oy, kameraman muasa. Bisa ka paso? Apasa ka? May noon? Baga magag naong ni Malak ah. Kaaging naong sa amo. Dili pa ikaw nagpalit. Ikaw pag inurots to ba? Paghatag mo da, uy! Bro, prangka pagka-istorya bro, no? Baga kay kag naong! Bro. Grabiha po niya manulti bro. Mura mamog di mga amigo bro. Wow mo kay bao bro nga tao ra po ko nga masakitan bro. Naunsa, grabe po ninyo eh. Bro, wa may pulutan niya bro. Pulutan sa imong gusto? Like ko mo! Usapan ni! One, two, three. What's up, mga kabunan? Balik. What's up mga kabunal? Bunal ta. So karon day mag-shoutout ta. Kasi sayo na ako. Ikaw lang. Ako day. So kanang special mention day sa akong amigo ba nga nasa gawas ro no. Si Arnel Vincent Largo Sayod. Kanamigo. Amping ya. Og next si Aldrin De La Piña. Shoutout sa mga De La Piña family. Shoutout sa inyo ha. Okay ni si Julius Ngoho Miano. Shout out. Julius Ngoho Miano. Shout out. Okay ni si Bernie Labitad. Shout out po. Bernie Labitad. Shout out. Okay ni. Okay ni. Si Ramsel Labiga Yumang. Shout out po si mga og sa mga Yumang family, sa mga Labiga family. Shout out kasi inyo. Guys, salamat sa suporta. Okay ni. Si Chan Rituya Alferez. Shout out po guys sa inyo. Oh, shout out kayo. Og kuha din ni Bro Clifford og ni kuha din. Oh, di na. Og di Bro Mark de shout out sa inyo. Na Christian de. Shout out ah. Bye ka bro. So, kanina shout out din no? Shout out there kang Vincent J. Oberes of Tyson Bogo! Wow! So no, big shout out there kang Ronnie Dumuran or Takore! Oh, shout out there sa classmate nga si Ichi Dumayo! Oh, kang Mark Francis! Alarde! I love you too. Big shout out din sa ko pagka classmate gapon ko. John Kenneth Bognar. Oh, kang shout out sa day sa panday kang Jid Clifford Morado sa shout out. Big shout out part. Saya konten na yang ano, yang YouTube channel niya nga si Buano Rider day. Pala support na yung YouTube channel din. Yeah. So, big shout out po kang Vincent Declanan! Butan! O kang Jason Maitom! O kang... Ay, ka na. Sige. Ano pa day last may si Kwan si Ryan Sumalinog Deya. Oy, big shout out idol. Napaka-support po sa iyang YouTube guys. Ang Ryan 123 Sumalinog guys. Oy, pa-support. Kana YouTube niya. I-support na ninyo mga kabunan. So ako na po na shoutout ko ni Pinpin Arojo from Pagadian City, Zamboanga del Sur. Wow! Big shout out yan Ilinto Vargas. Shout out! Jikin Nunez Biraki. Oh, shout out yan Romel Isles, Pian Arnoco, og si Gian Dominic Cambal. Big shout out inyong tanan. So shout out sa kwan Buguhanon Biners de. Palihog support sa ilang page. Oy, shout out sa akong first cousin nga bugal-bugalon ka vlog comment. Re Marco. Sa Mitsumi Danau. Si Jilay Dupalag. Oy, shout out pamilya, shout out. Shout out Dupalag Sa pamilya. Negros. So mga kabuna, salamat din kasi nyo. Suporta din sa buong page. I love you. I love you very much. I love you too. Any last word ba? I love you too. I love you too. I love you more. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer.